Oh, 345, kulang pag 45. Karong buntaga mga taas, magtulay-tulay sa ta kay daghan kay migsuki nga nagdunggo og tulay mga taas kay nagpakuha ang tulay. So wala sa ko dito sa bangsihan nagtabang kay naa ako diri sa among sariling suki. Grabe ka presko mga taas, tan-awan niyo ang isda, ga green pa ang lawas mga taas, ang mata perti pa tin-awa kay isa lang naka-oras gikan pagkuha nila human gi-deliver diri sa sulod sa Peaceport. Mga taas, atong tanong kung sa kadagan ang gibilin sa mananagat kay ang habwa, duha ka banyera niyang karga. Tara mga taas, atong tanong. Oh, iba-iba mga taas. Pwede preskuha ng matas to, green pa oh. So napatay sa kabangka ko ng matas to oh. Napo isa gibilin dito. Ato tanawon kung sa to kadagan. Do, ligo kuha to be. Ligo kuha sa isda. Tara matas oh. Do, ligo ta do. Wala ko musaka matas kay basig miyabot tong kamera. Aw mahulog atong kamera. Mayabot naman oh matas. Ato nang ipon diha. Ingani kapait ng trabaho matas. Oh, musik na. So guwapa ka to isa matas no. Unya ato sa i-dispose ni. 150 lang kilo, 150. Tulay mo diha. Sa wala pa ko dunggo og tulay mga taas, nakatigom na tagtamban bali 8.5 kilos no kay sayo pa sa kadlawon mga taas idunggo na ang tamban namo. So tamban ang unang gihabo nako ganiya bago ang tulay. So mo na tong himo karon ato na ibaligya ang tulay kay nahalina naman tagtamban kuha uno na lang tong kwarta so ato sa na-dispose. Taas nahalina 115. Pwede nagbeyaroy gagmatoy ba? Gagmatoy gagmay may presyo. 3 kilos sa jugabot matats. Sige, subida na naman natin. Oh, 345, kulang pag 45. Pila kilo ito tulay? Ay akong tamban, pila kilo? Ganyan, 4. 4. Ang sabal din ako. 4 media. Ito pilan daw? 80. 80. Unyan lang to? Matats, namagot tayo tamban. Ganyan tulay ito. Natin tamban ganyan. Wala lang ko pakita sa inyo, no? Kay busy kayo. So, napo tayo 4 o pila kayo tumay? 4 media. So 8 media itong tulay mga tats. So unya ito ko anong kwarta. Ato sa ni uli mga tats. Kay basig abo na lang tagbugses sa mananagat. Thank you. Medyo nagrasyan yun ang mananagat karon mga tats no. Unya kay nabalansihan naman siya. Siyempre magpadikit na punta para magrasyan po tag-apel. Mga tats, yan nato mananagat mga tats. Basta mo bantay ka sa bangka, automatic piso. Sa babor tong ampo makaloy apon para another piso na pud pagkabuntag mga tats. Ana lang na siya. Unya mo na sa to. Di ko sa to tamban ko dito. Bale 8.5 to siya, tag 80 kilo. Kamo na lang divide diha. Nya wala to. Thanks.